na kay unsa man di ay no ang pagdapit sa atong Santo Papa alang kanatong gitawag nga simbahan. Matud pa niya, for a synodal church, mo ni ang common theme, ha? For a synodal church, communion, participation, mission. Kung sa may hubad nini, aron masabtan gyud nato. Alang sa usa ka simbahan nga kaumang nagpanaw, pagkayusa, pagsalmot, o pagmisyon. So, kini nga kinatibok ang tema tubag ni no sa atong Santo Papa karon kay ang Santo Papa mao ni ang gidream by 2023 gikan karon nangandoy siya nga atong simbahan dunay bag-ong dagway nga usa kini ka simbahan nga nagkauban sa panaw kanabitang being a church journeying together apil na gyud ang atong magigsuunan nga angay natong paminawon, angay natong tagahan ug pagtagad. So, mao ni gitawag nga synodal church. So, akong balikon mo na nga kada tuig during gyud sa Misa de Gallo, dunay bag-ong i-introduce nga tema. Ang simbahan nga kaubang ng panaw sa bisan unsang kahimtang taliwala sa mga hagit uban ta ug kay simbahan man tanan nga binunyanggan bisan ang ato makigsuunan nga tuwaing taon nahimutang sa daplin bisan ang ato makigsuunan nga tuwaing taon nahimutang sa kalisod kay mao gini ang gusto sa atong Santo Papa to reach out to those nga tingali para nato nabiyaan na taligamaan na paghatag o pagtagad kanila. So magigsoon, hinaot, miningo ng Misa de Gallo, atong ibutang, no, ang atong kaugalingon. Sayod magyuta, no, nga atuning naandan ang Misa de Gallo, manikamot yuta, nga makakompleto ni ini, kay ang Misa de Gallo sa kamisa, ang taas kamatang sa pag-ampo, kay lagi pag-ampo magyud ni. Di ba? O gani mo ni akong giingon niya tong miaging Domingo nga while we are dreaming no nga sa atong tinguha atong ipangayo sa Ginoo ba kasagaran nato anhin nato ipadhigayon o ipahiluna panahon sa Misa de Gallo which is dili ni siya sayop no gani maayo kayo ning venue for us to express our desire, our tinguha atong gipangayo sa Ginoo. Nya kasagaran mao ni nga mauning panahona nga kung mag-ampo ta nya naning kamuta nga makumpleto nato ni dunay gitay gilauman. Okay? Dunay gitay gilauman nga i-grant yun sa Ginoo. Mao ni usa ka nindot kayo ba nga atong bitong naghatag sa atong pagtuo. Unya ato lang yun idungagan nga aron matukba pod no ang atong pagtuo. Okay. We are talking about prayer kay prayer man eh. Nindot kayo nga kung mubalik ta og tan-aw sa tema, kita sa kasimbahan panaw pagpadayag sa atong pagtuo na agyun ang pag-ampo. Di ba? Prayer is essential. Apil gyud na kining gitawag og pag-ampo sa atong pagkasimbahan. Nya ang kanindot maigsuon kay usa sa matang sa pag-ampo kining gitawag og listening. Pagpaminaw. Kining unang adlaw particular topic is about listening. Sa makadaghang higayon, musimba ta makadungog ta sa pulong sa Ginoo. Sa magandang higayon, diha sa pulong sa Ginoo kung maminaw kita, uy, makahatag na tong kagaan.
Labi nag-imo ng ipatidlom sa imong kaugalingon. Sa kabugat, tingali, daghan, kay kang gipangunahuna, nabugatan ka sa imong sitwasyon karon, ang pulong sa Ginoo sama kini og espada nga mulambas sa imong kasing-kasing. Unya makahatag kanimo og katin-awan kagaan. Kay lagi naamantas sa atong pag-ampo karon mo nang atong isingit sa pag-ampo. Importante kayo, ang unang tikang nga kita simbahan nga nag-ampo, mao ang pagpaminaw. Sa unsa magbahina, Father, dili tingali lang kutob nga by ears, no, kita maminaw, but sa mga incidents, sa mga panghitabo, nga kanabang muaninaw ta sa mga mulok o sa mga panghitabo nga angay natong tumagon, makamauta nga maminaw. Pananglit, muning kalit-kalit nga aghat namong mga pare sa atong archdiocese, pananglit, daghan natong nakuyawan kay anhi magyud maigo ang Bagyo Central Visayas, labi gyud ang Cebu. So doon natay dinalian nga oratio imperata para sa Bagyong Odette, no? So, we listen, no, sa kahimtang sa dagan sa panahon. And we, as a church, mo tubang niini kay naminaw man ta. Pananglit, nakabantay mo, nganong sulod sa nangaging katuigan, inigbisiligaligyod makita na nato ang kining Belen na si ang imahe ni Jose, ni Maria, na Pero karon nga nung man, wala pa man. So, aron mas masakta na to, we have to listen, no? Kay kami usab mga pare, mo ni among gi-adapt by the advice sa Commission on Worship. So makamautang nga mo pahiluna po di ay sa dagan sa panahon. Nga, samtang wala pang Pasko, ni apat na panahon sa Misa de Gallo, gradually hinay-hinay makakatikais ta. Kaya wala pa man ang Pasko, dili pa mo salida si Maria, si Jose, ug si Jesus. Diba? But anticipating the birth of Christ, makita na nato ang location, ang lugar, ang Belen, ang representation sa lugar. Din mataw ang atong Ginoo. So ay mo kay buong ha, ganong bear man kayo, wala may kuan, wala pa man gyud, no? So, hinay-hinay magtudlo ni nato as we continue to listen sa liturhiyang usab. Magkatuon ni nato bitaw. During sa midnight mass, ana na nato makita, no, ang Belen nga naa ang imahen ni Jose, Maria ug Jesus. Gani ang Three Kings dili pa. Ang Three Kings mo appear pa ni inig sa ulog nato sa Piesas tulo ka hari. January na. Nya sagarang Belen, kompleto na magyud na, no? So sa lang ni maigsoon nga sa atong pagpaminaw, sa atong pag-aninaw, doon ay mga symbolism. Pananglit usab karon, laing pananglit. Nangandoy yung nga inigsugod sa Misa de Gallo, makakita na tao sa gidangway ni ini. Aning atong project, no, kaning main retablo. But tungod kay naminaw man ta sa dagan sa trabaho, mianinaw man sabta, dili pa ang ayan. Apan, we still hope, no, nga sa dili pa ang Pasko, atong makitang atong agi. Hiniusa na tong paningkamot, hiniusa na tong pagbuhat aron ma-realize ang atong first phase sa atong proyekto. So, kini nga akong gi-share migson is part of listening, meaning makamauta nga muaninaw, maminaw sa dagan sa panghitabo sa simbahan, sa liturhiya, sa panahon, o bisan sa atong kaugalingon labaw sa tanan. Nya, arita mo ba tidlong? Niining unang adlaw sa Misa de Gallo, what things or unsang mga butanga nga tingali imong gipangayo sa Ginoo? Are these
Posible ba nga mahimo, mahitabo, or i-grant ba sa Ginoo? Dili ta maka-blame. Usay nga atong pag-ampo, imposible. Di ba? Say, we dream of something nga murag lisod man. Wa ang tingali ko mo ni ini. Kay mautod pa sa itong Ginoo. Pangayo ka mo. O bisag unsa kay ihatag kini. Gitudluan biya ta, aron mangayo ta. Yes, ito pag-ampo mo nung niya ta. Pero doon ay nindot kayo nga mingon ang usa ka pari ba? Ang usa ka pari mingon siya, ang panahon sa miserigalyo, ma-apply kini nato sa atong kinabuhing maampuon, atong prayer life. Kay sama kuno kini og kung magluto kag kanon, simple ra gyud kayo, kuha ra kag kaldero, bugas, tubig, pila ra na ka di tingli kabtag oras. No, dali na kina maluto na na. Dunay kainit, dunay kahimanan. Pero lahi kung maglata ka, kung silat-an imong karne nga kinahanglan taas-taas yon. Og oras tingali, maggasto pa ka o sa isugnod, dili sama kung magluto kag kanon lang. Mausap ko no ang panahon sa miserigalyo. It means intense prayer. Siyam kaadlaw sa miserigalyo, kay lagi doon tayo gipangandoy. Sama sa kong gingon, kung maglata ka, aron malata yun, doon intense heat nga gikinahanglan. Sama usab sa atong gusto nga ma-realize, doon intense prayer. Sugod karon hangtod no nga makumpleto mao na nga kung intense kaayo naa ka sa kainit sa pag-ampo mulaom kita nga i-grant sa Ginoo. Pero kanang paglaom virtue biya na. Unya ako lang balikon para maklaro, kung mulaom ta puno ka sa pagsalig, pagtuo. Pero kung inighuman sa imong pagkumpleto, lahi ang imong kinaiya, nga muna akong gingon last Sunday nga, mura bang maningil na ka, oy Ginoo, nakagkompleto na ba ko ha? Asa man ang akong gipangayo, murag lahi po tingali na. So when we say intense prayer, may attitude nato towards prayer. Mo tutong gingon. Ang unang particular topic, first step is listening, pagpaminaw. So ato ni pangutana karon. Unang adlaw, nindot kayo nga gipaablitas Ginoo sa atong unahunang kasing-kasing atong pangkalag. We are to open so that the way when we listen ma-internalize natong tanan. But if karon pa lang unang adlaw sa miserigalyo labi nagtingtugnaw man, lahi na gikapoy na ka, nagiduka na ka, I don't know, o matawag ba na nimog intense prayer. Okay? So, hangit na itong tanan, maigsoon, ha? Nga, ang atong tinguha, debosyon magyuni, o makatabang magyuni, panahon sa miserigalyo, mabaw na ito karon every time we can attend the miserigalyo. Nga, intense prayer is giving all our part of listening. Diha sa itong kasing-kasing, diha sa itong dalugan, diha sa itong pagsalig, paghatag ngadto sa Ginoo all throughout during the Mass. Kay sa ako nag-ingon, kung intense ang atong prayer, malaumon kay ta, nga kung naglata ta og karne, malata gyud na, kay intense ang atong gipahigayon. Sa mausap, nga kung nangandoy ka, nga doon na kay gipangayo sa Ginoo, intense ang imong prayer, the Lord will grant it. Okay? So, muhog lang kita, mula ta. Unya, kay kita usa ka simbahan, hinaot ato sa ming ma-apply sa tagsa-tagsa nato kagulingon. Simbahan nga nagkayusa, bisan nagkanilain tang kinaiya, makamaupunta mo aninaw, maminaw, sa gibati, sa usag-usa, sa atong suod, sa atong silingan, sa atong kauban, diya sa buhat, diha sa atong pagpangalagan, makamaupod tatang maminaw ug moadap
mo adjust. This is part sa attitude being a person nga maayo kayo, nga mo aninaw, maminaw. Labi na gyud sa mensahe sa pulong sa Dios. So inaot maigsuon sa atong pagpadayon, minig santos kami sa atong hinihinay, no? Kay proseso manggod ni. Dili manggod ni ingon nga one night stand lang, wa na matawag na tag perfect church nga nag-usa nagpanaw, but we are still sa first step nga ang atong gipangandoy towards the perfection. So, is it not only the dream of Pope Francis na matawag tang Synodal Church, but it is a dream of our Father na kita isip iyang katawhan, matawag din sa kalibutan nga usa ka simbahan nga kaubang nagpanaw. Diha sa pagkayusa, diha sa pagsalmot, kuno say angay natong isalmot, o diha sa pagka-misyonero. Palihog manindong,